Hay, laing adlaw na sa akong pagpaningkamot. Ita ni pobrita eh. May lang gani kay na ako'y gamay kahumayan nga harbisunon. May na lang po na nako sa akong pamilya. Asa naman to sila? Udto naman, wa pa man. Sige. Ako lang to sang paabuton kay nanghangyo ra bataong ko ato nila nga patabang kong harbis. Oy, paring Berte. Oy, paring Tansyong. Maayo kay naabot ka. Asa naman sila si paring Bugaslo ug si paring Tibor? Paglabay na ko sila, friend, nagligo man to si paring Bugaslo siyang asawa. Uy, dishwasher dahil ito si siyang asawa. Sus, maogi tingali, pre. Sige tingali tig karwa siyang asawa. Ari sa dre pre. Mga piyo sa tab dre pre. Kay di ay burger dres balay. Oh, sige, sige. Salamat. Alas ka dia pre. Kay kuhaan sa kuto sa akong urukan ng burger. Oh, arang burger pe oh. Demi ako rin mong burger, pre. Mura mag-hirsis. O lagi pre. Tala ng mari ni mo dito gikan sa lungsod gabi eh. Darang kape pre oh. Paris na na imong burger. Salamat, pre. Kung si parang Tibor po dahil, pre. Naghinokto, kumanto. Suyan na ba itong mari gabi eh. Oy pre. Nana di mo dira. Oy pre, pasensya na kay pre, kinalangan mi dakpan guminto sa Jiwoking sa Kakulon. O pre, tiod na mi. Nakatulog na gunis paring Tansyong ug hinuwat ninyo. Pre, pagmata, kay na sila. Uy, katug man ito. It was at this moment that he knew. He fucked up. Matay, pre. Induta sa akong damgo eh. Nakahalok mo kung iba na. Ay pada pre, labat ra na. Pangapi usay di mo dre pre. Di burger oh. Sige pre. Manami na mahaw. Nya, saman mga adto na ta. Kay udto na da. Sige, kay udto na. Ano niya itong harbisunon pre? Oh, mao na ni pre. Sugda na to kay mintas wa painit. Mga pare, mo adto nya tang ugma sa bahay ha. Ano naman, may pakal? Bitaw pre. Nabitay gamay nga handa. Adlaw na ako ugma gud ni. Aw, mao ba pre? Kalimot ko. November 1 man ay ugma. Adlaw des mga kalag no. Aw, kalag na day ka, pre. Dili oy. Ay si binuang dia pre. Basta ba? Adto tayo ugma, bye. Okay pre. Pre. Sige, pre. Way blame na. Undang na ta pre. Kay init na kayo. Madaot ni akong panit. Naglutatayon ba ako? Mogid pre. Init ninyo kay pre. Mao day murag lubot na sa kaldero imong panit pre. Oo pre oy. Alagang glutatayon gud ni. Huwag tang hugaw, habilin kagaw. Mao day na day. Oh, sige. Untang sa ta. Tara, kay init na. Uy, si pare man ni. Lobe. Alay na madre kay luto na akong nasal nga bakho. O pre, maara ko pre. Kay buwad ra gid nga lansa among sudan Andres bahay da. Kasi parang tansyon na pala ko tawagan. Paring nawak. Hello, pre. Asa naman mo? Naluto na niya akong nilatan ng bulldozer dire. Padulong na ko da, pre. Paring Tibor day asa na karon? Tawagan ako ba? Parang lo pre. Oh, marara ko ron. Pakaon sa ko sa kong baka. Sige pre, huwat ra ko. Pre, tagay. Tagay pre.
Ay pre, ubay pinagid pre. Karon pa ko katila aning ilim nununa pre na. Lami man din ni pre. Lami pre. Bisan ako pre, usa mo ito nga narwig ko permi sa bukid. Ma pre. Nakapilon ko ni ilim na sa una pre. Sa kita nga nane. Baratuhan na siyang ilim nun pre. Kung saon mga pobre man ta kayong tao, di man ta kapod ng halon. Mo na siya Johnny Water pre. Lamay na siya. Magbugtik pag yung tiyan na pre. Hindi ato pre. Saan pre? Dali agta da sa dakong kulo. Bitaw pre. Labi din niya diha tinuod. Pagtarong pre, kahadlok ba dayana? Di mo ka na manghilabot pre. Ang ingon nila pre, buutaw na lang agtaan na. Pero lahubog pagod. Ya, anungay sa da. Bisa na oy. Agta ko na, mahadlok kita. Pero ako pre, di ko madlo ka ng agta. Tao ro mangyapon na. Parehas na to. Oy pre, tubog naman na sila pre. Oh, hubog na sila sa Johnny Water pre. Sige pre ay, muli na mi pre. Sabihin na. Sige pre, ihatod na mo. Pre Berting, pre Tansyong. Muli na ta kay gabi na. Oy pre, kaing buntag pre. Unsay tuyo pre? Dayon. Uy, nayabag na mo. Uy pre, makayabag man ito yung mga water pre. Sige. Pre, agapan ninyo pre. Dapo ka tayo pre. Dalar batas na kong kulo da. Pre, unsa man ang mananapay mong iwagan? Mga hubog mo mo. Kadako mo na pre. Magikan mga amigo, hubog naman kayo. Pag-inom tayong tiwas amigo, tiwasan ta na inyong kahubog. Pati pre, ginidoon pre. Mag-inom na ninyo. Pati pre, ginidoon pre. Liwas. Nimo, Maniniri ka batuan. ay dinli ko niyong kamay ha. Nimo. Pupok na kayo boy. Naman dia. Oh. Paglabay na ko sila pre. Nagligo ko siyang asawa. Adi, Ano ba na si 4, 3, 2, 1, action. Uy pre, pasensya na ka pre, kinalangan ni. Lakpan kami ito sa diwoting sa punol. Si Batawa. Ngabre. Kira. So what's up mga kaluwag? So shout out demi no. So shout out demi ni Novi May. Bugwak. So shout out demi ni Novi May Bugwak. Jong Arasan, Hendrix, Rosa Russo, Ang nagbasa guys. Forever. Yoyo Imong, Yaya Ide, Ano ka? Jerefel Molina, kang Ate Yuli Montibon, Arconcilio Molina. Og shout out dahil ko sa Ison family diya sa Mandawi City. So shout out nyo guys. Shout out po ko ni Jana Alvaro. Ka player nga si John Wesley sa Nobre. Si kinsa to? Si og last day shout out dahil ni Ate Jilly Argoncillo. So Villa Luna. Villalona dahil.
Jilly Argoncillo Villalona. So shout out niyo tanan guys. So sa kato dahil wala pa ka-subscribe guys, please subscribe din sa mong YouTube channel. Kung katong wapay mga uyab, gani, lima rin. Pindot, gani. So hit na labad ang notification bell para ma-update mo sa mga bagong uploads. So thank you kayo guys. Good day. Bye bye. Manginat!